na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Biyernes. Halapad nga pagbaha na sinati na usab sa pipila ka mga lugar sa Talisay City ug Cebu City. Duha ang patay human malatayan og dakong truck sa may SRP. Lapu-Lapu City ABC President Jasmine Daday Chan may pasabot sa iyang Europe trip. Og mga PDL sa Talisay City, gibida ang talento sa pagbalak ug nagtigi usab sa Bayani Kalukalay. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Nasikop na sa kapulisan ang prime suspect sa linuog nga pagpatay sa lalaking farm caretaker nga gisud sa sako ug gilubong sa Bukirang Barangay sa Pungul Sibugay ning Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report ni Alan Domingo. Nasikop sa mga pulis ang 43 anyos nga si Jonathan Leo Ligaw, ang prime suspect sa brutal nga pagpatay sa 46 anyos nga si Giovanni Acervong Hanoy. Human kini mutago sa Tabuan Public Market, Barangay San Nicolas Proper, Cebu City. Kauban ang suspect ug ang biktima sa trabaho sa usa ka game farm nga nahimutang sa Barangay Pungol Sibugay diin nahitabo ang krimen. Unang nasikop ang tulo ka makauban sa prime suspect nga mitabang sa pagtago sa patayng lawas sa biktima. Uban ang suspect gipahigayon ang reenactment sa crime scene sa Malubog Police Station 12, uban usab ang DCDO sa Cebu City Police Office. Dinay sa pinuyanan sa suspect na hitabo ang krimen, diin nag-inom pa ang mga suspect og ang biktima. Gikan sa balay, diin sila nag-inom o gidunggab sa suspect ang biktima. Gisod sa sako hangtod sa lugar diin nila kini gilubong. Na-recover na to sir, katong gisudlan niya sa sako. Unya og katong trapal nga iyang gitabon sa patayng lawas sir. Og ang pala. Yes, sir. Ganahan sad na mo i-highlight no nga unsa di ay ka significant nga nibutang gyud ta og police station nga ri sa Malubog. Nadakpan gyud dayon ang mga suspetsado. In less than 24 hours appeal ang principal suspect, nadakpan gyud nila. Giangkon sa suspect ang krimen ni adtong Agosto 24 sa gabi, din gidunggab niya sa liog ang biktima tungod sa sakit kuno nga sinultihan ini tungod sa kahubog. Nagpatabang siya sa iyang mga kauban nga hipuson ang lawa sa biktima. Tungod sa kahadlok, mibiya ang suspect sa lugar ug mitago hangtod nga nasikop usab sa kapulisan atol sa hot pursuit operation. Nangayo siya og pasaylo siya nahimo. Basig manghagit. Na kuan lang ka, naupos imong pailog. Nakuan ko ba marag nalimot na ko niya. Wa kay pagmahay, pagbasol. Mahay gid. Ngayo lang kun tawo pasaylo na kay wa gyud ako tuyo ato. Agosto 27, nakubkuban ang lawas sa biktima sa lugar diin siya gilubong. Dili madawat sa pamilya sa biktima ang gidangatan ni ini. Dili usab nila mapasaylo ang mga suspitsado. Nangita sila og hustisya. Ay ba rin kaso? Hustisya ginapo sir. Kaya pag nang tinuod lang gipagkasulti sir, mahimo pa lang kung mong balaod sir, may kipakayoon sir eh. Ibugti na ko siya. Kaya ang gibuhat sa akong igsuon. Kasong murder ang isang sa kapulisan batok sa mga suspect. Samtang gidayeg sa Cebu City Police Office ang kapaspas sa pagsulbad sa Malubog Police sa krimen. Yatagan nila og importansya ang pagbukas o police station sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sama sa Malubog. Angay na to hatag og what we call this one commendation sa ato mga kapulisan diri og para sa mga malulupyo pod nga dili magduha-duha og dangop sa otoridad. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nasinati ang pagbaha sa pipila ka mga barangay sa syudad sa Talisay kagahapon tungod sa kusog nga uwan. Milanat kinigikan sa 30 ngadto sa 40 minutos. Ang detalye sa report ni Fem Ridumabo. Naabdan pa sa GMA-RTV Balitang Bisdak ang aksyon agad team nga nangita og paagi nga muhubas ang baha sa boundary sa Barangay Tabunok ug Lagtang ganihang buntag dinhi sa suludong dapit. Kining pagbaha dinhi sa sitio Hollow Block sa Barangay Tabunok ang sukad pa kini kagahapon sa hapon na sinati atol sa pagbunok sa kusog nga ulan og pasalo las 10 karong buntag ani pa kining baha hinungdan nga gipangitaan kini og paagi karon nga mapasuyupan sa aksyon agad team.
Human sa usa ka oras nga pagpasuyop una pa napahubas ang baha. Matod sa mga residente nga kapila na nila kining nasinati ug nanawagan sa kagamhanan nga masolusyonan. Tubig diri ko gikan dito sa lagtang budong diri. Atong gobyerno mo i-maintain gani siya. Maintain gani limpyuhan. Mao na problema na kay di man ni kay kana sila og ni palahos pa na sa Harmones. Konektado pa na sa ilang kanal, wala ni problema. Gamay ra man ning kanala. Matod ni Gary Tugunon, Pangulo sa Action Agad Team, nga posibleng natabunan ang parte sa drainage sa maong dapit atol sa pag-aspalto sa daan. Ug mao kini karon ang gipangitaan og paagi. Magnabunin ni pag-aspalto gud. Nya ato ning tan-awon gyud og ampan ning pasuyupan para masubay gyud nato ni og angay og asa gyud angay nato nga pang naabay pambuko nato ni buko lang gyud nato para gyud masulban ni. Ang maong pagbaha sa sulunong bahin sa Tabunok ug Lagtang kabahin lang sa nasinating pagbaha pasado alas 5 kagahapon sa hapon sa mga barangay Tabunok, Lagtang, Bulacau ug Barangay Linaw. Sa kuha ni netizen nga si Jade Saga, makita nga nagbuha-buha kining baha diha gyud sa tungod sa usa ka drainage sa may National Highway sa Barangay Linaw. Samtang kining kuha nga video sab ni Remfit Hernando, adunay pipila ka mga sakyanan nga napagngan ug gipangtulod na lang sa daplin sa daan. Sa kausap ni netizen Sile Leonardo, halos moabot sa tuhod ang gitason sa baha diha sa Barangay Bulacau ug Tabunok. Naglimpyo ang mga sakop sa Action Agad Team ug sa Task Force Baha kagahapon hangtod na sa gabii aron makuha ang mga basura nga nakabara sa mga drainage aron pagpahubas sa baha. Matod pa ang pagbaha ang nilanat og 30 ngadto sa 40 minutos. Matod sa Action Agad sa City Engineering Office nga ang pagpanglimpyo sa mga kanal ang kanunay lang gyud nga gihimo sa pagkakaron kay nakita nga nigamay ang agianan sa tubig sa drainage tungod sa mga nibara nga basura, lapok, semento guban pa. Disiltingan pag ginasad nato ma'am kay kanang lawom ana ma'am nay dagko pagyud kayo mga culvert sa lawom ana. Disiltingan nato sa unang panahon. Nya naglisod-lisod san mi karon pagbalik dito tungod sa kanang kuan kaning ang mga tao gud risko nakuyawan bitaw mi kay layo ang iyang pikas bangag. Nya amo sa tong tanawon ma'am nya amo kini giuna sa Bulacau ug kini Lagtang ug Tabunok sunod kadto na sige amo ipenetrate. Si DPWH First District Engineer Leslie Anthony Molina ang nitugan nga aduna na sila gi-propose nga 90 million pesos nga budget pagpadako sa drainage ug ang paghimo og retention pond diha sa may Barangay Bulacau area aron pagsulbad sa baha sa Bulacau, Tabunok ug Lagtang. Among gikuanan nga mayor, sumpayan nato na sa 2026. And then nakig-meeting naman mi sa record milling. Si record milling very oyon sila nga mungkuan ra gyapon, itap ra gyapon dito sa ila nga area. Mo recommend mi og kaning murag area nga dako-dako ba nga paghagbong sa tubig adto lang sa mupundo ba. Dito lang sa siya mo pundo until sa time nga mo subside siya dito basin mo sugot ra sila but we will be proposing maghimo mig plano. Aduna sa proyekto ang DPWH nga magsulbad sa baha sa Barangay Linaw. Apan samtang nagpaabot sa flood control project sa DPWH sa maong dapit, padak-an sa Talisay City LGU ang drainage dinhi sa sudnon nga bahin sa sitio Mansueto sa Barangay Bulacau. Trabaho diha sa DP nga loyo sa Sandy Milling is nagtrabaho sila og box culvert nga 1.5 by 1.5 niya. Pag abot na dito sa unahan, pag suong sa taga-action agad is 0.90 raman diameter ang RCP culvert. Mo awas jud dito sa Mansueto. Mo to ang initial na mo nga kuan mo propose make project sa amo ay local LGU nga mo sumpay mi dito sa kanong trabaho sa DP. Isumpay na mo dito sa katong dako nga culvert. Gigahinan kini og 2.7 milyones pesos. Kasamtangan pa kini nga gibiding o ganaa kini 50 ka adlaw nga mahingpit ang maong flood control project. Samtang atol sa kusog nga bunok sa uwan gahapon inubanan sa unos nga hangin. Usa ka sakyanan sa sitio ilang-ilang Barangay Lagtang ang nadat-ugan og punuan sa kahoy nga daling gitabang sa mga sakop sa Action Agad Team. May na lang nga wala ray tawo nga naangol. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa mga motorista nga moagi sa Cebu South Coastal Road nga mag-amping gayud kanunay aron malikay sa disgrasya. Ani ay manag-angka sa motorsiklo ang nakalas human mabanggai ug naligsan sa usa ka trailer truck nga adunay karga nga container van sa Cebu South Coastal Road habig sa Dakbayan sa Subo. Nahitabo ang disgrasya pasado alas 11 kaganihang udto diin parehong padung sa habagatan ang truck ug ang motor.
nagsubay ang trailer truck sa inner lane samtang ang motor sa middle lane. Apan kalit lang kining mitipas ug mibangga sa kilid nga bahin sa truck. Hinungdan nga nangalagpot ang duha ka mga sakay sa motor ug nalatayan nga misangpot sa ilang hinanaling kamatayon. Ang nagmaneho sa motor usa ka lalaki nga nag-edad og 22 anyos, samtang ang kas niini nga babay nag-edad og 21 anyos. Ang driver sa truck ana-ana sa kustudiya sa Traffic Enforcement Unit alang sa posibleng pagsang-at tukmang kaso batok kaniya. 50 sentimos ngadto sa piso ang gibana-banang kantidad sa aumento sa produktong petrolyo nga ipatuman sa mga oil retailers sunod semana. Mato ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga subay kini sa 4-day training sa Mean of Platts Singapore kon MOPS. Ang Mean of Platts Singapore mo'y adlaw-adlaw nga average price sa gibaligya nga petroleum products nga ibaligya sa Asia Pacific region ug mao'y gihimong basihanan sa paglatid sa presyo sa mga produktong petrolyo. Subay niini, gibana-bana nga mosaka sa 60 sentimos ang presyo sa matag litro sa gasolina. Samtang piso ug 50 sentimos usab ang pagsaka sa presyo sa matag litro sa diesel ug kerosene. Ang tukmang aumento ipahibaw sa mga oil retailer karon ng Lunes. Mipakita sa ilang katakos ang mga persons deprived of liberty sa Talisay City BJMP Male and Female Facility sa ilang kalantip sa pangunahuna ug talento sa pagsayaw, pagkanta sa mga katutubong kanta. Lakip sa mga drawing usab, slogan making contest ug spoken poetry. Tinuod lisod tugaron ang mga matag butang nga gipahimutang diri sulod sa kalibutan. Pinaagi sa gahom sa gitasan, ato ra niya kining masairan. Pag-iintindi ng iisang salita na nagmula sa iisang wika. Pilipino, pinili. Galing sa pinong-pinong buhangin na mo'y ginto. Misal motusad sila sa bayani o hero look alike. Ana ay nag-aladato Lapu-Lapu, Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini ug uban pa. Ang maunilang kalihukan kabahin sa pagtapos sa buwan ng wika ning buwan sa Agosto. Matud sa kadagpuan sa Talisay City BJMP nga gihimo kini isip kabahin sa ilang reformation ug pag-develop sa ilang talento, pagbuhos sa ilang moral esteem ug pagsalig sa ilang kaugalingon. Samtang padayon nga nagpahinumdum og nagkat-on sa kultura ug sa history sa atong nasud. Bisan nga anaa sila sud sa pasilidad, gawa sa mga BJMP personnel, migiya usab kanila ang mga programa sa DepEd Alternative Learning System. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Subay sa pagtimaan sa National Lung Cancer Month, Department of Health mipahigayon og nationwide simultaneous active case finding. May, kumusta ang mga kaso sa TB kung tuberculosis dinhi sa Subo? Matod sa National TB Program Medical Coordinator nga si Dr. Eve Lima nga nagsaka ang mga kaso sa TB dinhi sa Subo. Apan matod niya dili kuno kini makonsiderar nga bati. Apan timailhan kini nga aktibo ang mga healthcare workers sa ilahang case finding. Sa Plaza Independencia sa Dakbayan sa Subo, gipahigayon sa Department of Health ang nationwide simultaneous active case finding sa tuberculosis cases. Nagkadi ang mga booth ang gimontar alang sa TB screening, chest x-ray, tuberculum skin test, TB confirmatory testing, sputum testing, HIV testing and counseling ug health education. Libre kining gitanyag, lakip na ang tambal. Matod ni Dr. Eve Lima, National TB Program Medical Coordinator, nga niabot sa 6,993 ang natala mga kaso sa TB kung tuberculosis dinhi sa Subo sa tuig 2024 ug padayon kining nagsaka matag tuig. Nagsaka ang ato ang mga kaso pero ato lang kanang hatag nga kuan ani kasiguruhan nga ato ra yung na-cater tanang kaso nga nakit-an ato ra yung na-address na hatagan sa saktong tambal sud sa saktong nga duration of treatment no so wa gyud tay nabiyaan nga wala matambali. Dugang ni Dr. Lima, usa-usab ang Sugbo sa mga labing daghang kaso sa TB lukop nasod. So higher compared sa national kay nara sila mga 590 per 100,000.
So ato is 696, medyo taas-taas. So it's not kuan gyud nga bati kay it's an indication nga nindot ang ato ang case finding activity. Aktibo matud pa ang DOH sa ilahang active case finding kay bisan kadtong mga pasyenteng wa makasinati og sintomas sa TB apan mga household contact sa TB patient o baka may laing balatian nga gihambin sama sa HIV, ipaubos usab nila kini sa TB screening. Matud ni Dr. Lima, sagad sa mga HIV positive, positibo usab sa tuberculosis. Daghan ang kaso sa HIV nga nay TB. Ang TB with HIV dili pa kayo, but HIV with TB or other comorbidities like katong mga diabetic nato, daghan po kayo nga naay TB. Pipila sa mga sintomas sa TB mao ang paghambin og ubo nga mulanat pa sa duha ka semana. Kalit nga pag-ubo sa timbang nga walay laing sakit nga gihambin, pabalik-balik nga hilanat ug ang grabing pagpaningot samtang natug. Ses subling gitataw sa Department of Health nga 100% curable ang TB ug libre usab ang tambal niini. Ses, dagang salamat Luan Mayron Dina. Andam nga mo paubos sa lifestyle check ang district engineer sa DPWH 1st Engineering District, lakip na ang mga personnel niini. Ano ang report ni Marie Dumabo? Instruction coming from our honorable president, no? So wala man siguro tayo sa itago, no? Sa ako lang, ang opisina na mo, open me sa lifestyle check. Kini ang gipadayag nga kaandam ni 1st District Engineer Leslie Anthony Molina, subay sa gimando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga lifestyle check sa mga kawani sa DPWH Lukop Nasod. Aron pagsuta kung si kinsa ang mga nalambigit sa korupsyon. Rason nga dunay mga substandard ug mga ghost project sa DPWH. Gipasalig ni Molina nga way gitaguan ang ilang buhatan, labaw na ang mga kawani ug siya mismo. Matud pa, sa matag panagtigob nila sa mga kawani sa 1st Engineering District sa Cebu, kanunay matud niyang gipahinumduman ng ilang mga engineer nga maoy tig-monitor ug naghimog inspeksyon sa mga proyekto nga siguroon ang integridad ug kalidad sa mga proyekto. About the lifestyle check, it would be better for us also to show ourselves that we are clean. Being you as an engineer, it will be your proud ka sa imong kaugalingon nga ang imong project nga gihandol dili magubaha. Dugang ni Molina nga sa tanang proyekto sa 1st Engineering District sa Cebu, gipaagi nila sa hustong proseso sa pagbidding ug nga wa sila gipaboran nga kontraktor. We advertise our project sa PhilJeps and then naana sa website sa GPPB, no? Amo tatong ikuan tanan. So we undergo the process of bidding. Naalan siguro yung mga isolated cases nga siguro within our organization. We are not perfect. Naasa siguro yung mga kuan sa uban, no? Which is ang ako lang nadrag sad siguro ang katong nag-perform nga maayo. Nakigalayo na sab sila sa gihimo nga pakisusi sa Central Office o ubang ahensya sa gobyerno kalabot sa mga isyu sa mga kontraktor. Uban ni Godfrey Rilien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nadisgrasya ang laing ambulansya nga lakip sa giapod-apod ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Nahitabo kini sa may barangay Abango, lungsod sa Barugo, Leyte, kaganihang buntag. Di inaangol ang tulo ka mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Tunga, Leyte. Naila ang mga naangol nga sila si Julius Arizo, Manilin Baak ug Angelica Altar. Samtang ang driver nga wa maangol mao si Andres Cadapan. Matud ni Police Staff Sergeant Patrick Avila, investigator sa Barugo Police Station, nga nakatulog ang driver. Hinungdan nga naadto kini sa Picas Lane ug mibangga sa kasagingan. Gikan pa sila sa Barugo ug paingon na unta sa Tunga. Dihang nahitabo ang aksidente. Pabilin pang nagpaalin sa tambalanan ang tulo. Mao kini ang ikaduhang aksidente, diin nalambigit ang gihatag nga ambulansya ni Presidente BBM sa Region 8. Hinumduman ni adtong August 19 na aksidente ang usa ka ambulansya dito sa Labizares sa Northern Samar.
May pagawas ug pamahayag si Lapu-Lapu City ABC President ug Basak Barangay Captain Jasmine Daday Chan sa iyang social media page. Kabahin sa iyang mga biyahe abroad nga iyang gipost sa social media nga miani og mga pagsaway sa pipila ka mga netizens. Matud sa ABC President, buot lang niyang hatagan o katinawan ang post niya kabahin sa biyahe nila sa Europe nga regalo sa iyang bana kaniya. Og kausal lang usab sila miadto. Ang iyang sapot pinalitra online og kinaiya niyang magilis-ilis og sinina sa iyang mga posts. Maong daw makadagang higayon na siya nga nagbalik-balik sa Europe. Dugang niya aduna siya mga tinigom og investments. Kay sukad pa ni atong anaa siya sa college, gatrabaho na siya. Iyang gidasig ang publiko nga motambong punta sa iyahang soba kung state of the barangay address aron makita kung asa mipaingon ang taxes sa katawhan. Sa miaging adlaw, gimando ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagpahigayon og lifestyle check sa tanang mga government officials taliwa ning pagbuto karon sa issue sa mga flood control projects. Ubos sa Republic Act 1319 o mas nailhan nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang usa ka kawani o opisyal sa kagamhanan nga nakatigom og salapi o kaha kabtangan nga lisod mapalit gamit ang iyang suhulan matawag nga ebidensya sa nahimong kalapasan sa balaod. Gibisita sa RTV Balitang Bisdak ang Basak Barangay Hall diin naglingkod isip kapitan si Jasmine Daday Chan. Apan matud sa iyang mga staff nga mitambong kini sa caucus meeting kay may session sila karong hapon. Apan sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa ABC Building, wala dito si Kap Daday ug wala usab sa buhatan sa sangguniang panglungsod. Wala pa usab siya mo reply sa mga gipada nga mensahe sa RTV Balitang Bisdak aron unta makuhaan sa iyang habi. Wa gayud magpalupig ang 24 anyos nga talisaynon nga nanghakot og tulo ka mga medalya sa duwa nga table tennis sa second CDEF Games sa Jakarta, Indonesia. Siya si Ella Venice Punay, usa ka BSIT student sa University of San Jose, Recoletos. Kinsa nakasungkit og gold medal sa women's doubles, silver medal sa women's singles ug bronze medal sa mixed doubles. Matud ni Punay, mao kini ang iyang labing una nga international game ug siya ra usab ang nag-inusara nga Cebuana nga nakasalmot niini. Nagsugod siya pagkahilig sa table tennis dihang 12 anyos pa siya. Diin usa siya sa tigkuha og bola hangtod nga gihatagan siya og higayon nga makaduwa. Sa iyang kahimtang isip miyembro sa deaf community, ang pagsalmot sa duwa naghatag kaniya og confidence ug paglaom sa kinabuhi. Plano niyang salmutan ang umaabot nga Asian Games ug ang Deaf Olympics. And to those athletes nga nangandoy mo compete one day, believe in yourself lang jud. Train hard, give your best, and stay focused lang jud sa imong goals. Every challenge is a chance for you to grow stronger. Learn from every match, win or lose, never give up. Andam ang kagamhanan sa dakbayan sa Subo nga mobutang og susamang early warning system sa ibabaw nga bahin sa mga bukirang barangay sa dakbayan sa Subo nga musumpay sa Butuanon River. Aniya ang report. Sa 480 million pesos nga disaster fund, ubos sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, mamahimong kabahin niini gamiton sa pagpalit sa mga early warning system. Wala namang inhanglan pa nga ipahigayon ang bidding kay hangtod karon ubos pa ang dakbayan sa state of calamity. Matud ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, maghuwat na lang sila sa term of reference nga mo ilang basihan sa pagpalit sa early warning system. Masaligo ng opisyal nga makatabang kini aron makapangandam ang mga mulupyo sa dakbayan sa Mandaue nga mao'y agianan sa dakong bulog sa tubig nga mosubay sa Butuanon River. Kita man ko diri sa Cebu City kinahanglan ato ginibabaw. Kay para sa dangato sa mga kabarangayan diri sa ubos nga bahin makabantay sila. O ang ato sa mga katawhan pod makabantay pod sila og busaka ang tubig baha. Samtang, gipahibaw ni Attorney Sally Maligon, Mandaue City Administrator, nga dakong pahat sa 218 million pesos nga supplemental budget number 1 gamiton sa pagpalit sa panginahanglan sa pagsulbad sa baha. Wala na hinon makakita og panginahanglan si Maligon nga ipaubos ang dakbayan sa Mandaue sa state of calamity tungod kay mas angayang itagana ang calamity fund sa umaabot nga mga katalagman. Pagpa-procure ta og may equipment para sa saksyon, para sa flood control management gihapon ba?
and then mag-lease og compactor truck para sa panginahanglan sa merkado kay di ba palimpyo man ang gusto ni Mayor dan problema sa disposal sa garbage o mag-lease og dump trucks pat gapon na sa solid waste management nga naagya po yung role sa pag-improve sa mga drainage system. Tipik usab sa Supplemental Budget No. 1 alang sa Mandaue City Sports Complex ang angayan ng ayum-ayumon sama sa pagpalig-on sa structural integrity sa complex, air conditioning unit ug sa mga lingkuran na niini. Kauban si Clover Lumayag, Mark Radiabella. Balitang Bisdak. Kasaulugan sa 40th Udyaka sa Panglao 2025 naghulagway sa pagtuo, kultura ug tradisyon nga mo'y mihatod kanila sa panaghiusa. Ani ang report. Mas naila ang Panglao Island sa Bohol sa iyang white sandy beach tungod niini gila kining jewel tourism sa Bohol. Gihulagway ang kasaulugan sa Hudyaka sa Panglao nga mo'y labing karaang festival sa Bohol nga gilusad niya tung tuig 1985 isip halad sa kapistahan ni Senyor San Agustin Agosto 28. Napo ka mga contingent ang misalmot gikan sa mga barangay sa Panglao. Napuno sa mabulokon ug maanindot nga mga props nga giubanan sa pagsayaw nga gidiyugan sa mga musika. Gikan sa street dancing hangtod na sa ritual showdown misayaw ang mga contingent. Midaog ang Barangay Libaong isip best in choreography sa street dancing ug ritual showdown. Matod ni Panglao Mayor Edgardo Arcay nga dako katabang sa turismo ilabi na sa Panglao nga usa ka inilang destinasyon sa nasod. Samtang nagsaulog ka sa Hudyaka sa Panglao alang sa atong patron Senyor San Agustin. Kini dili lamang gabi sa sayaw, kanta o kasadya kundi usab pagsaulog sa atong pagtuo, kultura ug panaghiusa isip usa ka komunidad. Nahimo na karong usa ka first-class municipality ang Panglao gikan sa pagka fourth-class municipality kaniadto. Kauban si Clans Gabutin, Mark Radiabella. Balitang Bisdak. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso and happy weekend.